Okay. Ang akong butternut patch. Ako na nang gitanom akong mga liso. Gahapon. So karon ako siyang takloban o black plastic para warmer. Pero butangan ako bangag ang dapit sa may mount nga na ay akong gitanom nga liso sa butternut para sa makagawa siya. Pero ang plastic makatabang kay ang mga sagbot dili daghan og tubo. I had to do it. This is so much work.
kayo mag-garden. Ano to? Naliwi. Naliwi. Bungag. Pangan ako. Pangan. Kung makatabang ko sa tuwa kay dili na din ko si batok. Yep. Ito. Ang bato-bato. Butangan sa bato. Hindi mapalit sa hangin. Ang bato-bato lalo. Ayot lang kong pangagaan. Kung magbutang bangag wala diha ang liso. Disaster. Kakapoy. Whoa! There's a bumblebee. Get away. Ew! So scary. Ano na ang magkasakong garden? Come on. Big siya mo. Tuman sa kung gusto. There's a bumblebee. Ah. Okay. Two.
So maingon ani siya. Maingon siya pagpahuman. Like tabang sa kapoy sa pagbasok. Kani. So nira diri ang akong bangagan. Kani. Murag taas sa kayo. Hiwi. Hiwi. So mauna siya. Bisad man og ko ng isa ra ka kamot. So ingon ana dayon bangagan din ako siya. Diri man to. Ano unday na ako bangagan kana. So mao na to. Ang ana akong gabuhaton kay naong bangag. So taman dito taas pa kayo. Pero ang akong nahuman mauna na siyang nahuman ako. Kani may bangag sa kung saan asa na ako gibutang ang liso. Okay? Kapoy. Tiwasan pa nila akong uban. Kani dire. O ito dire. Alright. Ako ning tiwason. Tanawa akong kalo. Duha ka buok kay init pang kayo. So mag-amping sa kanunay. Na permi untaw himsog ang mga lawas. Dirira ako kutob og sa sunod na usad nga video. The next video will be like I'm transplanting my baby kale and other greens in my garden. You take care.